Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang santo nga patron sa mga masakiton o sa mga nag-atiman sa mga masakiton mao si San Camilo de Lilis. Nindot iyang kinabuhi. Sa iyang kabatanon si San Camilo usa ka sundalo nga nagumon sa sugal og bisyo. Apan niabot ang adlaw nga siya nasakit ug napugos sa pagpuyo sa usa ka ospital didto sa Roma. Didto sa ospital nakita niya ang kakulang sa pag-atiman sa mga pasyente. Nahimo to niyang turning point sa iyang kinabuhi. Mao nga sa dihang nabag-o na ang iyang kinabuhi, gihimo niya ang misyon nga mag-atiman sa mga masakiton nga dili lang may abilidad, not only with competence, but with love. May gugma. Usa sa iyahang desisyon nga gihimo mao ang pagtugot sa iyang mga sakop nga mosulod sa mga ospital bisan sa panahon nga gibawal sa mga balaod sa simbahan o sa gobyerno ang pagsulod sa mga ospital tungod kay adunay epidemya. Sounds familiar? Apan para kang Camilos ang gugma labaw sa tanang balaod. Ang mas importante mao ang pagtabang sa mga masakiton, ang pagluwas sa kinabuhi, ug ang pagpakita sa presensya ni Kristo diha sa mga nagsakit ug mga nagantos. Ang ilang grupo nga gitawag og mga Camilians gitukod aron matubag ang panawagan sa Ginoo nga mag-alagad sa mga nanginahanglan. Bisan pa og kini nagpasabot sa paglapas sa pipila ka formalidad sa balaod. Kini nga panglantaw ni San Camilos sama sa tema sa ebanghelyo karon. Gipangutana si Jesus kay ang iyang mga tinun-an nanguha og lugas sa adlaw nga igpapahulay. Apan sa ilang pangutana, mingon si Jesus nga ang tao wala gihimo alang sa balaod, kundili ang balaod gihimo alang sa tao. Ang iyang pagtulunan nagpadayag sa kasing-kasing sa Dios nga puno gayud sa kalipay. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang gugma o kaluoy mao ang kinauyukan sa balaod sa Dios. Sa ebanghelyo nato karon, si Jesus mismo ang miingon, "Have you not read what David did when he and his companions were hungry? He entered the house of God and they ate the consecrated bread." Wala ba kamo makabasa kung unsay gibuhat ni David ug sa iyang mga kauban sa dihang sila gigutom? Misulod sila sa balay sa Dios ug ilang gikaon ang tinapay nga balaan. Kini nga hitabo makita nato sa 1 Samuel 21:1-6 nga diin si David tungod sa kagutom sa iyang mga kauban midangop sa pari nga si Ahimelech aron makapangayo og pagkaon. Way laing pagkaon sa templo gawas sa bread of the presence. Ang bread of the presence mao ang napulo ka tinapay nga gibutang sa lamisa sulod sa tabernacle o templo sa atubangan sa Ginoo. Kini nga tinapay ginabutang matag simana o ginailisdan inig kasabado. Pagkahuman, ang mga pari ra ang may katungod mukaon niini sulod sa balaang lugar. Ang presensya o presence nga gihisgutan dinhi wala lang nagpasabot og anaa sa duol, kundili gipunting niini ang makasasala nga tao anaa sa atubangan sa balaan nga Dios. The sinful person is in the presence of the Lord. Og pinaagi sa tinapay giila sa Israel nga ang Dios nag-uban kanunay kanila. The Lord is also present in them.
Kini nga tinapay nga giandam ug giila nga balaan ug para ragyod sa mga pari. Apan sa tunga-tunga sa gutom ug survival, gihatagan sila sa pari. Kay ang kinabuhi sa tao mas labaw sa seremonyal nga presensya sa tinapay. Ang gipasabot ni Jesus dinhi mao nga adunay mga kahintang nga ang balaod mahimong gamito nato sa mas lawom nga paagi. Dili aron putlon ang gugma, kundili aron ipakita nga ang gugma ang tinubdan sa tanang balaod. Si David, bisan nga wala sa espiritual nga status, dili siya pari, gitugutan nga mukaon kay iyang kahintang nanginahanglan og kaluoy, dili hukom. Usahay, daghan sa atong komunidad ang moingon, dili na siya angay nga moapil sa misa kay kirida na siya. Nagpuyo na siya. O baka na moingon nga mga tao nga, dili na lang ko mangumpisal, Father, kay grabe na kayo akong mga sala. Dili na ko mapasaylo sa Ginoo. Apan ang Ebanghelyo, nagtudlo nato nga ang Ginoo wala mo abot aron mubarog sa mga balaod nga walay kasing-kasing. Kundili aron ipakita nga ang kaluoy mao gayud ang kinauyukan sa tanang kabubuton sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang Ginoo mas malipay nga atong ablihan ang atong kasing-kasing sa nanginahanglan kaysa sa atong pagpugong sa pagtabang tungod kay naay mga balaod nga nagpugong nato. Sama kang San Camilos nga gipili ang kaluoy kaysa kahadlok sa mga laws and regulations. Pilion nato ang pagbuhat og maayo kaysa pagtago sa kahadlok nga masayop. Kung ang imong pagbuhat og kaluoy makaluwas og kinabuhi, kini mas dalaygon pa kaysa tanang pagsunod sa balaod. Ang gugma o kaluoy mao ang kinauyokan sa balaod sa Dios. Ikaduhang punto, ang gugma og kaluoy sa Dios naglangkob sa atong tibuok kinabuhi ug ang adlaw igpapahulay apil ini. Mingon si Jesus mismo sa atong ebanghelyo karon, "For the Son of Man is Lord of the Sabbath." Matthew 12:8. Kay ang anak sa tao mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Lawom ning ang pasabot. Ang insaktong punto dinhi mao nga si Jesus adunay gahom sa tanang butang. Apil na niini ang balaod sa adlaw nga igpapahulay. In short, ang Ginoo ang magbuot. Si Jesus Ginoo sa Sabat. Siya usab Ginoo sa atong kinabuhi. Siya ang maghimo og hustong interpretasyon kung unsay buhaton ug sa iyang panglantaw ang pagbuhat og maayo bisan sa adlaw igpapahulay, dili sala kundili tinuod nga pagsimba. Usahay abi nato nga pinaagi lang sa pagsimba daw perfect na ta sa pagsunod. Pero kalimutan nga daghang higayon inigabot nato sa gawa sa simbahan, manglibak dayon ta. Kabantay mo usahay, di ba? Hay kaya ta sa misa. Apan inighuman, libak diri, libak didto dayon. Ug dili lang na naapod tay higayon nga inighuman sa misa, napaday tay daghan kayong mga issues, ang dili pagpasaylo, ang pagdumot, o ang paglikay sa mga taong nanginahanglan. Si Jesus nagpakita nga ang espiritu sa tinuod nga pag-alagad mao ang gugma. Ang pagsimba dili lang na sa altar, kundili sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Si Jesus dili lang Ginoo sa adlaw sa ipapahulay. Siya ang Ginoo sa tibuok adlaw
sa tibuok simana, sa tibuok kinabuhi. Kung siya mao ang atong Ginoo, musunod kita dili lang sa litra sa balaod, kundi sa espiritu niini. Ang espiritu sa balaod mao ang kaluoy. Ang gugma og kaluoy sa Dios naglangkob sa atong tibuok kinabuhi ug ang adlaw ipapahulay apil niini. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang balaod importante. Apan mas importante ang gugma. Si Jesus, Ginoo sa adlaw sa ipapahulay o Ginoo sa gugma. Siya ang Ginoo nga nasayod kung unsay angay, kung unsay sakto, o kung unsay makahatag sa kinabuhi. Sama kang San Camilos de Lilis, mahimong moabot ta sa panahon nga kinahanglan pilion nato ang pagtabang kaysa pagbantay lang sa unsay naandan o gidiktar nga sistema. Sa pagbaton og kaluoy kita mahimong tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, VLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.